Boss. Boss. Kabalo ka gasa ning balay aning si kuan ba si Ising Ising Kulitay? Boss. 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 Sige, sige, salamat. Boss. Boss. Gini po, boss. Saan? Kaning asa nang balayan ni kuan ni Ising Kulitoy? Ising. Kulitoy. Taga-asa man ron? Mao ganing nangutana ko boss kay ang nakabutang manhani kay kuan man oh, bintangan. Bintang. Ay, magtarong ka na, boss. Ay, sorry. Kanang, kung kanang ginganlan og Ising, wala mo gunahaan eh. Basin ra na sa sentro sa Bintangan. Ah, mao ba, boss? Sige, boss, salamat kay boss. Sige. Di asam din ni balay ani di ay. Okay. Pag ginahinay ra pud, boss. Nan, sorry kayo. Sige, sige, salamat kayo. Boss. Boss. Oh. Nakaila ka ng si kuan ba? Si Ising? Ising. Ising kuan ba? Ising Kulitoy. Kinsa man ron? Ambot kay taga Bintangan may nakabutang hari oh. Ising. Ising. Di ba po ron si Bising Bulantoy? Dili jud dagoy ni si Bising Bulantoy kay ang nakabutang hari kay Ising Kulitoy man ah. Unsa man ni nakabutang hana, babae og lalaki? Kay og mababae si Bising yun na. Matay wala siya nakabutang hari, boss. Baya, wala bigi ko kailaan ang tawanan kinsa man galing na. Kanina laman oh. Kita ka na lalaking putot hanang gatimnog gatugsoy? Oh, kana. Ha? Ato ah, munay ko tana kay basig kaila na. Sige, boss. Salamat kay boss ha. Boss. Nakaila ka aning kuan, boss, kaning si Ising Kulitoy? Ising Kulitoy. Kinsa man ron? Ising Kulitoy may nakabutang hari oh niya. Taga Bintangan man kuno na eh. Ising Kulitoy. Matay wala bigi ko kabaloan ang tawana. Mao ba? Matay taga asa magidining tawana eh? Kuan kanang unsa man din na? Wala ko kabaloan ni boss kay igo ra man ko deliver ana eh. Kanina lang kita ka ng taong itumon nga galing ko na ningong kapre nga dugyot. Oh, Kana kutan ana kay basig na kaila na. matay gi ka naman kuha na boss, wala man kuno siya kaila. Kaila na gapabuta bungol ra na. Lakaw doula din tawag ag dugyot. Di ba mutarong nagtubag? Dugyot? Lakaw ingna. Nan, ala sige boss, salamat kay boss ha. Gyot, dugyot. Nahikabalo mo kuno. Unsay dugyot? Ha? Unsay dugyot ang imong giingon? Dugyot mo kuno tawag nimo. Madugyot man karong kumuto na ako na imong nawong ron. Aw, sorry boss. Kato mo gud gaingon og dugyot kuno ka? Ha? Kabalo ka kung unsay pasabot ang dugyot? Aw, inahay kay di pud ako gastorya katupod siya aw. Ug nganong imbalik pa man pud tuod ka ana eh. Kay aron ra gud ingon ko nimog dugyot. Dili kay hingon mong gud siya nga nakaila kuno ka nang si Ising Kulitoy. Balik ka. Giinan man ka na kung wala ko kaila ng Ising Kulitoya na. Muganing gipaadto ka na kuha ng pututan na. Kay bunay nakaila kinsa ng ising-isinga na diha. Nan kay wala man pud kuno siya kabalo. Ayang giingon kay panhaon man kuno nimo dugyot. Isa pa ka dugyot ron. Di bawad-an gikangipon ron. Kanay, mamang ako man imong pasngan nga siya may gaingon nimo og dugyot. Nya mutuo pud ay kaniya. Gapariha laman mong du.